Good morning. Say oras na karon pa magamata. Good morning, little baby. Okay si mama. I love you. Good morning na. Mata na mahaw. Tamok lagi kag bukton no, sigkatog. Morning na little handsome. I love you. I love you, Port. I love you. Morning na mata na. So may gusto mo sudan. Iklog. Nagluto si Idon og kuan guys, piniritong isda. Among pamahawon, flying fish mo ni. Tuntungan na ang naghan, ang mga kaon. Sino yung pangalan ng isda? Flying fish. Flying fish. Bangsi. Bangsi. Hindi. Nag-init na dahil ko og oil daan guys, para init na daan. Kanina si cute guys. Si cute nga gapangaon og itlog. Anong gapangaon mo kag itlog cute? Cute yung pangalan. Kadako na niya, may mo siyang cute. Cute! Saan may kaon cute? Nangaan lagi kag itlog cute. Hello guys! I'm cute. Si Jackie Chan na mo. Ayang name Jackie. Sit. Dua. Ang iyang kuan. Ang sige pangalan na ni nga iro lay? Ha? Belgian dog ni siya. So di siyang kaon. Natagla na siya sa kuan guys, sa client kay mga anak daw ni siya guys. Mangayo lang daw sila og isa ka buok para sa laki. Kaya ang isa ani nga iro guys, tag 12,000. Gamay kay iyang tiyan. Kay gutom kay siya. Jackie, sit! Kahan! Sing kaon. Hiniwang ka Jackie lagi. Tubig like. Gamay magtiyan. Ano ka nang ibutang lay? Dua. Yatas tingin ko. Kuangan sa dua ba? Kuangan siya sa dua. Mintas na sa ilibang lang. Kasi ba sa kulagan sobra. Sa ilibang rama. Nawawin ito. Tut. Ayan mo siya. Lupad lang din. Tapos ko og pure nga pinakbit ron guys. Hello guys, manihapon na mi kay hapon na mga alas 6 ting oras karon guys. Manihapon sa mi kay naabot naman si Idon. Mo man namong tigdungag kaon basta panihapon na. Ang amo sudan karon guys ang akong giluto nga pinakbit. Nadira baganan si Poport ani mo kaon kay mangita siya og kanang pansit, nagmugot ng naong. Una na kong kaon guys kay basulayan naman ko pagutuman ko kay mag-una kong kaon, bahala na sa dana kay pasmo pata dugay-dugay tagkaon, nalayan man ko pagutuman ko mukaon ko bahala gud kauban kaon gyud kay isod na mapasmo ta kay lain man ko pag gutuman ko pag tingkaon kaon gyud tambong gyud sa lamisa di gyud magdugay-dugay kay mo man ako naandan si gagmay pa may pagkaon man gyud may kay di man na pwede duwan dugay mo na pud ako pag tingkaon
una gikog leader sa lamisa kay para di pod maglangay ang mga bata baba sa tingkauna. Salamat sa inyong pagtanaw guys. Sa sunod na pod nga higayon. Og ayaw pod mo kalimot og subscribe sa akong channels. Og follow pod mo sa akong Facebook page, Mama Gingy ng Bukidnon. Ayaw pod mo kalimot og subscribe guys. Salamat pod sa nag-subscribe sa akong channel. Tagan kayong salamat. Kamo gyud akong inspirasyon nga mag-upload ko taga-adlaw. Tungod sa inyo sa pag-subscribe sa gamera ni akong subscriber pero ning kamot taon ko nga maka-upload para matanaw po ninyo sa nag-subscribe. Kay muna magani akong ganahan nga mag-YouTube. Muna nga salamat kayo sa inyong pag-subscribe. O ayaw po nyo kalimti pag-tuplok ang bell kay para permanent